Hello, mayong adlaw mga kaigsunan. Viral karon sa social media ang pagka-aresto. I don't know kung unsa nay kahimtang karon mga kaigsunan karong mga orasa ang atong former President Roa Duterte. Tungod kay posible i-serve na ang warrant of arrest niya. I don't know kung mo na ba ni ang warrant of arrest niya sa ICC. Or I don't know kung doon na ba'y political strategy ani nga panghitabo. I don't know makaigsunan, only God knows. But I know for sure that our former president, he needs your prayer right now. Sa iyang Panginoon nga 80 anyos, makaigsunan, usa sa mga butang atong isgutan, ang iyang panahon sa iyang pagkapresidente. Ramdam pa ba nimo hantod karon ang iyang pagkapresidente? Nga kita makaingon ta nga nakabenepisyo ta nga hantod karon na enjoy nato ang maong privilege, ang benepisyo sa iyang gi-offer alang nato. Daghang nausab sa iyang leadership makaigsunan sa pamaagi sa atong nasod sa Pilipinas. Like for example, ang atong driver license from 3 years nahimong 5 years, nahimong 10 years. Ang passport gikan sa 5 years nahimong 10 years. Mga project makaigsunan, ang build program nakatabang kay nato nga duna nay mga daghang access road, mga kadalanan sa kabukiran ug matud pa nila makaigsunan nakagamay na lang lugar sa mga rebelde sa bukid kay ang tanang mga bukid karon duna nay mga access road. Wala ba ka nalipay ana makaigsunan? Ug nagtuo ko nga ang intensyon sa atong former president alang sa kaayuhan o kausawagan sa atong nasod sa Pilipinas bisan sa iyang kining gitawag og war on drugs makaigsunan. Tungod kay imong masabtan man makaigsunan nga iyang gitan-aw ang generation to come sa atong mga kabataan nga gusto niya pakgangon ang tanang kriminalidad, ang drug addiction, ang tanan makaigsunan nga mga di maayong kining elemento sa atong nasod makaigsunan. Well, naani mo karon unsa pod ang imong pagsabot makaigsunan. I don't know kung naaresto na bagid sa karon pero alang nimo uyon ba ka nga presohon ang atong former president makaigsunan. Deserve ba sa iya ang iyang pagkapreso? Yampo nato makaigsunan ang atong nasod sa Pilipinas kay medyo alarming kayo ni sa tibok Pilipinas. Nasayod ta nga hastang daghana kayo ang mga DDS supporters ug dili ta mosugot nga magubot ang Pilipinas tungod kay siyempre makaigsunan daghang mga tao karon nga misupak ani nga pag-aresto ug wala miuyon ang mga tao. Makaigsunan nanginahanglan ta sa tabang sa Ginoo sa atong nasod sa Pilipinas nga unta walay mga hugaw nga plano nga motigbabaw bisan sa coming nato nga eleksyon. Nanginahanglan tag righteous leader sa atong nasod sa Pilipinas. Makaigsunan, wala may perfect nga leader sa usa ka nasod. Apan nanginahanglan tagahom sa Dios nga mo'y mooperate sa kasing-kasing, muhatag kaalam sa atong leader. Makaigsunan ato lang ning gisgutan sa makadyot kay kung na-aresto na ba karon ang atong former president, wala tay choice dia. Pero nanginahanglan tag pag-ampo na atong ipakita usab ang atong suporta makaigsunan tungod kay daghang maayong butang nga nabuhat ang atong former president nga hantod karon ramdam nato ang mga privilege, ang benepisyo nga iyang giimplementar during sa iyang panahon, sa iyang term as president niini nga Pilipinas, na ani nga nasod sa Pilipinas makaigsunan. So kana lang makaigsunan, salamat sa iyong pagpaminaw. Just write your comments below makaigsunan kung uyon ba ka nga siya arestuhon o presohon sa iyang pangindaron nga 80 anyos na o turning 81 na yata siya by this month of March makaigsunan. Nanginahanglan ta og panakiusa sa pag-ampo makaigsunan. Well, sa mga butang makapasalamat ta sa iyang panahon nga nagtuta makaigsunan nga dunay pinasahi gyud nga panghitabo sa iyang panahon kung magisgot ta sa kalinaw. Daghang mga tao nakaramdam ana makaigsunan kay na-minimize man gyud ang mga drug addiction, ang tanan nga kriminalidad during siyang panahon. Unlike karon makaigsunan, I don't know, sumala sa imong naobserbahan bisan sa social media, left and right. Try to imagine, sa una wala pay
mag-video makaigsunan nga nagdag-drugs, nagsuyop. Karon makaigsunan sa social media, batan-on man, tigulang, daghang nga klase nga tao makaigsunan. Nga bisan sa social media, ipakita na nila nga nag-drug sila. Ana nakangilngig, kadautan, ang dagan karon sa kapanahonan. Well, kana lang makaigsunan. Salamat sa pagpaminaw. Dalay ko ang Dios ug maayong adlaw nato. Bye-bye.